yoga na eh. Kay mabot. Uy! Pare! Long time no see! Naalala mo pa ako? Abis na! Pagtarong jud ha kay na. Nagbong jud ka. Ikaw na lagi laki noon sa matagalaban mo. Are ko son. Sa tanim mo laki. Sabihin mo nga sa asawa mo na baka pwedeng patira ako. Di ko taon maalala nga. Ikaw mo tong Tagalog nga sige Tagalog. Ako yung uupa sana sa inyo. Kaso nagagalit si Mari. Wala ginawala juga. Sa mukha ginana mo. Ngano? Kagrabe naman in taon nimo. Ngita sige ngano hanggan magyug kag upa oy. Pagtuon mo ako sunoy, butakal. Uy, para ako kumuupa man gani ko. Doon na lang ako muupa sa akong asawa. Taong ko ay May paupan kayo? ay si pagdoon ako bakit? Matay sa kutong asawa. Sa taon ni. Dapat na ligsan ka na ron aw. Lata gini. May paupahan sa inyo? Ay lagi ko. Pagkuan na ba ng upa-upa nimo ba? Sige ka maintindihan eh. Walang paupahan? Di lagi ko muupa nimo. Ako lain babae upahan kundi ang asawa ra. Mangita og lain dito og na kay maupahan dito. Doon? O baka doon o kabaw doon. Kapoy. Sige, bye. Nakakakapoy talaga magtagalog ng mga nasasaag dito. Hindi ako makasabot. Uy, pare! Balita ko Balita ko may paupahan dito. Ay, oo. Na. Paupa ako? O pwede mo pa. Kay kaniya, wala ni magamit na mo. Amo ni Magkano upa? ay kanang barato lang. Kanang 500. 500? Oh, Mura naman! per month. Mura. Nya, upa ka dito. Sige, paupa ako. Sige. Mag-upa-upa ka dito ha. Anong upa? Unsay upa oy? Asawa mo? Asawa pala. Ay sige kuan din mangupa na karon unsa ka manok ka? Pasabton di ka kanang. Nangita siya. Sabtun. Unsa man kang bayhana ka? Kabigat laban nimo ari man jud ka magpaupa sa kumbana kay ba ka minyo na. Kilala mo si Maring Gisa? Ay, oo, siyempre naman. Nung nakaraan pumunta ako doon, sabi ko upa ako, galit din. Kisa ba di masuko og moari kag kalit niya moingon kag magpaupa ka nabuang ka sa pagtuon nimo ana mo ang mga bana mga manok. Kanang upahay unsa nang pangalan anak laki nga manok? Ay, dili ka nang. Huwag ka magalit kasi, di ba yung 1 month advance, 1 month deposit din yun? Oo. Ay, dili na ko pabayaran akong bana day. Ay sige kung kuan diha. Di, mag-upa. Mag-upa-upa naman siya, very good. Kanang, Mao sa gusto nimo ng upa-upa. Dirto. bakit hindi mo makasabot? hindi ka makasabot ng magtagalog. May pera naman ako eh. Dirto. Hoy, ako nagkinahanglan na nimo kwarta day. Ay kung kuan na diha kay nasa mi daghang kwarta na unsa ka? Mangupa lang jud ka sa kung bana kay para kuan pahawa diri oy. Anong pagkaintindi niya? Di ba upa? Upa Upa ako 500 nga, di ba? O 1 month advance, 1.5. Mo de ha. Pasabton ti kalab ha. Mo bayad siya nato og 500 kay Buhang upa. na ka. Magpaupa jud ay ka. Magpabayad pa jud kang amawa kang dako. Dili ba kanang baylan niya ang dire ba? Bayad siya kay mo upa lagi siya. 500 asa ka na. Hoy Berto, gamay ra ka ng 500 para pa muupa ka ni Berto niya ang bayad 500 unsa ka cheap na lang jud kay ka. Wa kasabot, bakit hindi mo makasabot? Kasabot sa kabuang nimo. Pare, babalik na lang ako. Mukhang nag-aaway kasi kayo eh. Sa iba na lang ako upa. Hindi, sayang naman, sayang. Mag-upa dito ba? Nabuang na ka Berto. Upa ko lang. Nakaw dito. Upa sa imong kabuang. Ngano mo pugong man ka diha oy amawa kang dako. Pahawa dire. Ay, sige ha. Upa na. Ayaw lagi, ari lang ta mag-upa lagi dito. Pugong lagi ka. Ulakaw na. Sayang kay. Upa jud ay ka mo. Upa jud ay ka. Lagi, wa jud kasabot. Dali sabot. Sige na, dito na ako. Ay, sige ko dire pahawa na dire. Aray. Dito. Lakaw na Ay, sige ka. lang.
Ang upa ba sa Bisaya na mo abang siya balay. Di ba papangan ta niya. Imo nang itok-mutok mo. Wala tayo customer ana. Gaya sa kaning ingon Berto. Oy, Ang ana magkikagpapa dili man mo kasabot. abang ra ka sa balay na mo, ma'am. Abang ka. Ha? Upang ako. Pag-upang. Upa eh. Upa lang ako. Huwag ka magalit. Tudluin din Berto, tudluin dayon. Kay sayang kayo ang atong makuha na. 600 na aron Berto. Ipag imong 500. Lakaw na. Tudluin dali. Ikuha na ito sa tong ang katong mga kwarto nga pabangan. Dali na yun. Sige naman, naka naman ko. Tanaw dito sa imong kwarto. Tingnan mo yung kwarto namin, ma'am. Sige na. Ikaw. Bilisan mo.